Everyone, so nakaligo ra gyud ko. Pila to kaadlaw guys. Asimana wa jud ko ligo. Kay agi sa trangkaso. Yumo gisip-on din gihilanta din pabalik-balik ang labad ang ulo guys manang wa jud ko naligo manghimasa ra. So magtry ta og butang pud og kanang atong kilayan guys ba to ang kilay kay Bibi jud ko kabalo mamutang og kanang kilay. So akong sulayan kay ako man gikuhaan akong kilay kahapon. Ako ray kakuha gi kuanan ako og blade. Giblidan nako. Ana porma-porma ra pud akong kilay guys. Then atong butangan og eyebrow ug unsay resulta. Wala man gud taning mga pagwapa kay wa ko naanad ang mga pagwapa good guys. Ang kung nakuanan is pulbos lang dayon lipstick. Kumbati na din gamay nga lotion. Sama ni siya ay nga maputol man. Basta mga piki guys, inigtahal nimo maputol gyud siya. Ipalit na ako ni kuan ra man ni 10 pesos. Mantiner lang sa taan ni. Tryan na to og butang og eyebrow kung kabalo ba to butang og eyebrow kay wa mo ko naanad ani og butang-butang aning inani guys. Na di pa ta kabalo mamutang og unsaon. Sulayan. Na kana ra man dayon oh. Na kay di man kay siya moagi di ay. So, at least nara po siya kuan guys, nara po na akong kilay kay linya man kaya akong kilay oh. Diha ra dayon ron. Pataka ra dayon tag linya-linya ani. Nga di man siya moagi. Lahi man siya nga eyebrow kay di man siya moagi. Dry ba siya kaayo? Na lang siya at least naagian og eyebrow. Kaning di guta maanad og kaning mga nay pagwapa guys. Kay naanad ra man tag kuan kanang pasimple lang god. Kanang mga apply sa nawong na wala gyud ko ana. Ang aqua lipstick ra gyud na og pulbos. Okay na siya guys. Never mind. At least na kuanan, nalinyahan. Na lipstick gamay. Okay ra na siya guys. Never mind.